DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, may hapon mga kaigsunan o mga higala na itong tigpaminaw. Aniyan na sabi niya itong programa Sangkas Katarungan, Marso 3, 2019. Nya mga kaigsunan, adunay ay usa ka dialogo karong hapuna, panagsangka tali sa sila pa Romano Katoliko, Silver Veritas Dunduyano, o si Bro Edgardo Sumilay sa Congregation of Piaba. Apan sa dili pa, sugdan na ito sa pagampo. Ayaw, Congregation of Piaba mga kaigsunan. Okay. Sugdan sa ito sa pagkampo, sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. O maluluyon nga Dios, o ginuuna mo, nagaampo kami kanimo, nga tungod sa among manlalaban nga si Senyor San Miguel, natagaan mo kami sa mga kayuhan sa among kalag ug lawas, ug unya bawion mo kami sa mga kasakitan, ug pasakon mo kami sa paghimaya sa langit. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, mga igsunan, ang atong kauban diri sa istasyon, aniya kauban usab nato sa sakop sa Christ Jesus Clemente Tuting Luntayaw, si Brad Carlito Samuyag sa Assembly of Piaba, Mark Ugang usa ka sakop sa Assembly of God, Emmanuel John Cabigon usab ka sakop sa Assembly of Piaba mga igsunan. Nya karong hapuna maing pagpaminaw des tong higala amigo diha sa Ulingan Rafael Moroscalio, si tatay usab diha sa Bagting Dapitan Arsenio Dagwayan Senior. Ang nagpaminaw usab kanato magigsunan si Agripino Pinot Alita diha sa Anastasio Pulangco. Okay magigsunan, ang ato ang sila pa gisunod nga kaniniyang rules magigsunan tali sa panagsangka nining ato karon nga higala ron rig mga kaniniyang Brad Edgar Sumilay. Dunay mga balaod magigsunan. Ang matag usa ka mamulong adunay tagurha ka pagbarog sa tag 8 minutos ang matag barog. Dili mo interrupt samtang nagsulti pa ang namahayag. Dili mo interrupt samtang nagsulti pa ang gipangutana. Nya adunay samari nga 5 minutos nga pamahayag sa matag usa ka mamulong. Okay mga kaigsunan, auna na to nga tagaan sa iya ang unang barog mga kaigsunan. Kay atong rules diri barog may gisgutan no. Unang barog sa panagsangka tali sa katarungan. Ang tema mga igsunan atong basahon ng tema. Akong pamatud-an nga ang giingon nga adlaw sa Ginoo diha sa pinadayag 1:10. Adlaw kana nga nahaunang adlaw sa semana or Domingo. Okay mga igsunan, atong ihatag sa unang mamulong hapuna usa ka Yano, aktibo, mantigo, Silver Veritas Dunduyano, usa ka Romano Katoliko. Daghang salamat, maaptik ng moderator. Akong salamatan ang akong kaatbang ron. Igalan ako Edgar Sumilay sa Congregation of Yahweh. Ang atong technician sa Pikas Lawak, Danny Luod. Mga kauban rin, din ako isgutan, no? Kay daghan man ni sila. Ang atong station manager, nga mga nagtugot nga dunay programa nga ingon ini. Station manager, Edgar Gumo, o sa tanang mga radyoman sa RMN Dipolog, mayong hapon o mayong Domingo o adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Ako lang ipasidaan sa mga listener nga dili ni siya matawag og official debate ha. Kay kami sa among grupo dili mi allowed mo makigdebate nga dili mi mananghid. O kini wa man ko mananghid mo na nga dili na ko dalon ang among grupo. So usa lang ko ka Roman Catholic no. Personal ako ning side ang akong gidala dinhi. O gangamo galing gi kasabutan ni Edgar ani nga dili ni siya dili terminuhan na mog debate no. Kuan lang dialogo. Okay, kanang debate god medyo nahugaw ang pagsabot sa daghanan ana. Okay. So sugod ta. Now, una na tong premise sa atong gi-affirmar nga pagpamatuod nga kanang pinadayag 1:10 adlawng Domingo na kanang Lord's Day diha sa syllogism kung makahatag tag premise bisag duha o tulo nya logical. So ang conclusion sa premise katuhuan yun, logical yun. Unang premise, ang pinadayag 1:10 naghisgot og Lord's Day. Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Ikaduhang premise, ang adlaw sa Ginoo sumala sa 1 Corinto 16:2, no? Ang Lord's Day
giingon nga unang adlaw semana. Kanya ikatulong premise unsa man ang unang adlaw semana, Sunday. Conclusion, ang pinadayag uno just nga Lord's Day Sunday gina o Domingo by that premise. Laing katarungan sa Job 8:8 giingon diri sa dila na akong Living Bible or Tyndale nga diri the book ang title. Job 8:8 nag-ingon nga gawion ng history books. History books. Unsa man kay mga history books, part ana encyclopedia or any standard nga mga libro. Ingon ang Biblia nga gamito ng history books. Diri sa Encyclopedia Americana, volume 26, ingon, Sunday is the first day of the week, traditionally assigned for Christian worship. Literally, Sunday means the day of the sun. It derives its name from the ancient pagan week, whose days were named after the sun, moon, and 5 visible planets. Sunday, like the other days of the week in the Western calendar, is reckoned from midnight to midnight. Now, di ko na lang ni tiwason. Hisgutan gali diri ang pagan background anang paghingala ng Sunday. Now, ang lain nga paghulagway ng Sunday, diri sa unahan, muluksulan ta kay taas mo ni kayo. In the early church, the term that gradually gained widest acceptance was the Lord's Day, an expression used in the New Testament, Revelation 1:10. So, naghisgot nga Sunday o Lord's Day, kung atong isakat o ganin akong ikutlo, kay sumpay raman naghisgot ang Encyclopedia Americana nga kanang Lord's Day sa pinadayag ko no Diyes, Lord's Day yun na. Sa El Nuevo Testamento na Chabacano, Biblia, di ko na lang basahon, pero kung i-cross-examine mahimong basahon Domingo pod ang gisgutan anang pinadayag o no Diyes. Dayon sa Revelation 1:10 Living Bible, gingon, it was the Lord's Day and I was worshiping. Pero ang dito gyud sa kasagarang hubad nag-ingon si Juan nga nadiha ako sa espiritu. Pero sa exegesis anang nadiha ako sa espiritu, nagsimba ko no siya. Kanya Lord's Day. Lord's Day. So mao gali po niya atong tumatuod nga Katoliko nga nari na sa Biblia ang pagsimba sa adlaw nga Domingo. Ang kalainan lang sa Christianity nga pagsimba sa adlaw Domingo kay ipahinungod jud sa Ginoo, no? O pwede po sa pagkatao sa Ginoo or sa iyang resurrection. Pero ang mga pagano ilang gipahinungod atong bakak nga Dios nilang adlaw. So dili nato na iparehas kay sa makadag higayon kining Katoliko sanglit nagbalaan sa adlong Domingo nya ang pagano Domingo pod masaypan nga mga pagano pug kunuming mga Katoliko, which is wrong. Kay og matunong pud ay adlaw na tawhan nato Domingo. Tawgon na pud ay tag pagano kung sa ulog tag birthday ng Domingo. Now ang nakapapaganos pagano dili ang pagsaulog og birthday anang adlaw. Ano man kay kanang adlong Domingo bisag dunay background na nga pagano pero dili ba na iyas pagano. No? Tanang adlaw iyas sa Dios. So kung bot na hunahon tanang galing adlaw Lord's Day. No? Sa lawom nga halapad nga pagpasabot kay alang-alag mayong kag naay adlaw nga dili iyas sa Dios. Yung kag dili sa Lord, no? Mayong kag sayaw anang adlaw kay dili mo na sa Lord. So kung moingon ta nga tanang adlaw gibuhat sa Dios, iyas sa Dios, well, Lord's Day tanang adlaw. Pero sa history go diri sa Biblia na ay mga emphasis na nga moingon ta nga mayon tag ang Domingo sa alang sa mga Kristohanon mo gini ang giila nila nga Lord's Day sa bag-ong kasabutan. Now ang Sabat kanang Jewish Sabbath nga 7th day of the week na ay mabasa nga gitawag na siya o kanang ang Sabat gitawag og ang Ginoo Lord of the Sabbath. Ay siyempre kay ang day of worship sa Old Covenant Saturday, so dili po ta kasupak nga pwede po natong sabton nga Lord's Day po ng Jewish Sabbath, no? Pero never sa Biblia letra por letra nga kanang Sabat gitawag nag Lord's Day. Although Lord's Day gyapon na kay iya man na sa Dios, pero nanas dang kasabutan, di ba? Pero wa gyud letra por letra sa Biblia nga nagtawag og Lord's Day anang Saturday, di ba? Wala, no? Sa exegesis ana basta Saturday gani naandan gyud na nga terminong gawion bisan si San Juan kung magsulat Sabat gyud na ibutang kay mo na man naandan. Mo nang usap po na sinungdan nga dili gyud na Saturday ng
pinadayag uno Jess kay Lord's Day man gigamit nga termino ni Juan, no? Kay ang naandan god basta Saturday, Sabat gunay butang kay mo naman naandan. Unya laing premise na to si Obispo Ignacio nga ikatulong obispo sa Antioquia, disipulo ni San Juan, naghisgot siya nga gipasabot nga dili na Saturday o Sabat sa mga Hudiyo ng Lord's Day, no? Giingon diri sa iyang sulat sa mga taga-Magnesians katugaling gidakop siya. Before siya katong gidakop o katong iyang pagpaingon sa Rome kay gitaral man sa mga Ruanhon, no? Si Obispo Ignacio kay patyon dito sa Roma ay pakaog leon mga hayop. Nang gapaingon pa siya, wa pa siya mabot sa Rome, na siya mga letters, mga sulat. Parehas po sa mga apostol ba nga magsulat-sulat ba address sa mga lain-laing dapit. Usa sa iyang sulat dito sa Magnesians, no? Sa 88110, no? Asinto just mga unang bahin sa ikaduhang siglo. Ingon siya, those who were brought up in the ancient order of things, and that is the Jews, have come to the possession of new hope, no longer observing the Sabbath, meaning Saturday, but living in the observance of the Lord's Day, on which also our life has sprung up again by Him and by His death. So, iyang gidistinguish nga kining Sabat diri nga ang nailhan yun ni Saturday, lahi ni siya sa Lord's Day. So, kung pananglit ang akong kaatbang o argue nga Saturday na, so it's contradiction aning atong history nga gikutlo. Sa 60 segundos, Brad Silver. Dili na sa 70 of the week. Pero kanang Lord's Day sa 60 segundos, now na po'y pagpasabot ana nga kanang inigbalik gali sa Ginoo kanang Day of the Lord. Pero kung atong i-search ang Biblia gyud, ang gitawag gyud og Lord's Day gyud litra por litra kana yung unang adlaw semana o Domingo. Now lahi po tong Day of the Lord nga paaboton, no? Okay, wa na ko ipanahon nga ako pang i-discuss ug ayon na kay nahurot ka nga akong panahon. Daghang salamat og mayong hapon sa tanan. Okay, pagsunan mo katoy unang barog ni Silbert Veritas Dunduyano sa tema karong hapuna sa ilang panagsangkas katarungan. Akong pamatud-an nga giingon nga adlaw sa Ginoo diha sa pinadayag 1:10 adlaw kana nganhaon ang adlaw sa semana or Domingo. Okay, atong ihatag sa kaatbang niya sa kahigayunan sa pagpangutan sa 3 minutos. Brada, Bro Edgardo Sumilay sa Assembly o Piawi. Unang pangutana, Brad salamat, Mr. Moderator. Unang pangutana, Brad Silbert. Unang pangutana, wala jud kay mabasa sa Biblia nga ang hunang adlaw sa semana, adlaw sa Ginoo, dili ba? Naa ko'y mabasa. Na kay mabasa straight nga giingon diha sa Biblia nga ang adlaw hunang adlaw sa semana, adlaw sa Ginoo. Sa Biblia. Na ko'y mabasa nga ang unang adlaw sa semana gitawag og Lord's Day. Asa mabasa sa Biblia lagi kung naa Uno, nga ang adlaw sa semana gitawag og Lord's Day. 1 Corinto 16:2. Naa kay mabasa? Kaya ito ibabasa sa moderator. Unang Corinto 16:2 sa Tyndale o the Living Bible nga version. Unang Corinto 16:2. Pwede ko na kong pangita, Brad, kay Okay. walay teksto. Ay, teksto Okay, nga unang po, ano. Corinto 16:2. Okay, kay mo naman inaandan gud mas mayo pabasa sa moderator. Unang Corinto 16:2. Yeah. May imo pong hilingon na sa akong kaatbang. Okay, magigsunan atong basahon ang 1 Corinto 16:2. On every Lord's Day, each of you should put aside something from what you have earned during the week and use it for this offering. The amount depends on how much the Lord has helped you earn. Don't wait until I get there and then try to collect it all at once. Okay. Oh. Okay, question. Mm. Asa ang first day of the week diha? Okay. Or Lord's Day? Wa diri jud ko sa, kadungog, Mr. Moderator. diri sa Biblia nga Kanang Biblia nga imong gipresentar. Kay mo na imong gipresentar nga mabasa nga ang hunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Wa ko kadungog nga giingon diha nga ang adlaw sa semana hunang adlaw sa semana Lord's Day. Lord's Day ray mabasa. Wala giingon diha nga ang adlaw, ano nang adlaw sa semana Lord's Day.
Sa Nehemias 8:8, apil ang pagsabot. Ni anang bersikulo ha, kay imong gipresentar nga naa. Asa diha nga giingon nga ang nang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Litra por litra, wala gyud giingon nga kanang unang adlaw sa semana diri sa tudling gyud nga gibasa Domingo na. Pero kining magtuon gud tag Biblia dili man kay usa ra ka bersikulo. Unya sabton pod, no? Nehemias 8:8 sabton ang gibasa. Now, nakaingon ta nga Domingo na kay bisan lain-laing hubad unang adlaw semana man gyud na. Diri sa Maayong Balita Biblia sa Mr. King Moderator, James. tapos ng iyang delivery ha. Okay. Follow-up question. Katapos ang pangutana. Follow up. Nangutana kung naa may babasa nga ang nang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Ingkag naa. Asa gipresentar nimo ang 1 Korinto. Anang imong Biblia 16:2. Walay nabasa. Ang nabasa Lord's Day lang. Walay naunang adlaw sa semana. Walay ing na diha nga ang naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Okay, litra por litra lagi. Way mabasa nga kanang unang adlaw semana diha Domingo. Pero masabot kay unsa man din ang unang adlaw semana. Oh, niya mo po na giingon diri sa Maayong Balita Biblia sa King James Version bisan pagali sa imong Biblia gani nga gidala. Unang adlaw semana na, pwede gani na tukutlo na. So gitawag og Lord's Day diri sa kining Tyndale o Living Bible. So Lord's Day yun ang unang adlaw semana. Mr. Moderator, klaro ang pangutana ganyan na abay mabasa. Meaning, mabasa gina straight. Ni-presentar siya Bible. Karon, ang pangutana na abay mabasa. Wa may nabasa. Okay, sa atong Nagpasabot ba nga kanang na ang imong gipresentar imo na pong salidan og laing? Okay, sa gipirmahan ako nga tema nga ikaw manggaliga huna-huna ato. Wa ko moingon nga litra por litra ang basahon ng kanang unang adlaw semana Domingo kanang litra por litra kanang mga pulong nga ba nga mo gyud na diha. No? Ang Biblia wala man gud moingon nga litra por litra ang tanan. Nehemias 8:8 apil ang pagsabot. Kay useless ng litra kung dili masabtan, no? Unang adlaw semana man na, first day of the week diri sa King James sa Maayong Balita Biblia o gani bisag sa imong Biblia diha nakasigurado ko nga unang adlaw semana gyud na. Unya gitawag og Lord's Day diri sa The Living Bible or Tyndale, the book diri sa akong dalang hubad. So conclusion sa syllogism, Domingo. Yun ang Lord's Day nga giskutan. Diha. Okay, magkiksunan ang 3 minutos nga kagayon sa papangutan na sa negative side na tapos sa magkiksunan. Nya itong ihatag na usab sa kaatbang mga kiksunan na Brother Edgardo Sumilay sa negative side sa Timar o Hapuna. Akong pamatud-an ng giingon nga adlaw sa Ginoo diha sa pinadayag 1-10 adlaw kana nga nahon ang adlaw sa semana or Domingo. Brother Edgardo Sumilay sa Assembly of Yahweh. Okay, daghang salamat sa atong moderator. Magpasalamat usab ako sa station DXDR. Ilabi na sa manager Sir Edgar Dagumo o sa iyang staff. O tungod sa kagipot sa panahon, dili na ito mahurot ang tanang argumento. At ang ilang ko ninyo, mga higala, nga naminaw, kay anytime mo anhimang ko sa mga station. Now, doon ay mga premises nga gipresentar ang akong kaatbang. Ug unya, nidagandagan siya mga higala. Tungod sa pagkaipit niya sa iyang gipresentar nga bahin sa kasulatan nga wa gi mabasa diha sa Biblia nga giingon nga ang nang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Ang pinadayag 1:10 wa gyay mabasa diha kung unsang adlaw ang adlaw sa Ginoo. Wa gyay mabasa. Busa kung doon na may muhisgot og adlaw, mingon nga Domingo na nang adlaw sa semana, huna-huna ra na. Nga mingon mangkag mauna Domingo na ang adlaw sa semana nga wa man diha. Bisan paganig na ay mabasa nga Domingo, apan wa pud mag-ingon diha kay nasayod ko.
nga dunay Biblia karon nga nasulat ang pulong Domingo. Pero nawala pod ang Ginoo aging suksok anang pulong Domingo. Dili man na translation kanang pulong Domingo diha. Nganuman sa kinabag-an nga Biblia, mabasa nimo diha adlaw sa Ginoo. Pero naay Biblia karon, naay Domingo, pero wala na ang Ginoo. Suwa magtug-an sa husto ang maong publisher o writer anang Biblia. Ha? Now, ako yung balikon ang akong pangutana ganiha. Nga ninagandagan ang akong kaatbang, nga mato pinadili kay litra por litra. Kay sumala si Jeremias 8:8, base sa masabot. Pero ang akong question, ang akong pangutana, tinaw. Nga litra por litra ang buot ipasabot. Kay nga no, iyang giuyonan. Ang akong pangutana maune, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang naunang adlaw sa simana, adlaw sa Ginoo, ningon siya naa. At iyang ipabasa sa moderator, wa jud ko makadungog nga nag-ingon nga ang first day of the week is the day of the Lord. Wa ko makadungog nga nag-ingon nga ang naunang adlaw sa simana, adlaw sa Ginoo. Dili man makabarog nga mingon lang kag diha ako sa adlaw sa Ginoo. Mao na nga naghisgot og Lord's Day, pero wa maghisgot og naunang adlaw sa simana. Ang akong pangutana, doon na ba'y mabasa sa Biblia? Ningon man siya nga naa. Meaning, nga litra por litra, straight ang mabasa. Kaya nga akong pangutana nag-ingon man, doon na ba'y mabasa sa Biblia? Nga nag-ingon, nga ang naunang adlaw sa simana, adlaw sa Ginoo. Ningon man siya naa, gani iya pang ipabasa. Ang nahitabo, walay mabasa. Nga nag-ingon, nga ang adlaw, nga naunang adlaw sa simana, adlaw sa Ginoo. Muna mga kaigalaan, nga wala mapabarog ang tema. Unsaan man niya pagpabarog, nga ang pinadayag 1:10, wa man na maghisgot dihag unsang adlaw. Now, ang mga encyclopedia, mga referensya nga iyang gigamit kay matod pa ni Adader nga usa sa mga premises, naghisgot siya mga referensya. Pero nasayod ta nga ang mga referensya, mga komentaryo gihapon na mga higala. Now, kanigamit man siyang mga referensya, muhisgot po tag referensya. Now, diha gud sa Biblia, mao nay pinakabasihan na to sa pagtulunan. Kung maingon ka nga naay referensya nga nagpamatuod nga ang Domingo, mao na ang Lord's Day, adlaw sa Ginoo, mao nang balaanon. Apan, magunsa man niya yung mga referensya nga base sa Bible Reader's Digest, page 260 to 263. Ang ilang mga authorities sa simbahang Katoliko o guban pa mga historians, Protestant historians, ultimo ang Cardinal, si James Cardinal Gibbons, nag-ingon, stated that you may read the Bible from Genesis to Revelation and never find a single line authorizing the sanctification of Sunday. He added that the scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which the church never observes as a holy day. Unsay gingon ni Cardinal Gibbons, unsa kataas ka ni posisyon sa simbahang Katoliko nga kauban sa akong kaatbang, nag-ingon nga dili ka makabasa bisag usa ka linya
gikan sa Biblia, gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag. Di ka kita og single line nga naghatag og or authorizing pagbalaan sa Domingo. Therefore, kanang iyang mga referensya kay komentaryo raman pud na dili na makapayog sa kamaturan nga ang naunang adlaw sa simana, adlaw sa Ginoo. Kay mismo ang taas kayo, usa sa taas og authority diha sa ilang simbahan, nagsaysay man nga dili ka makakita bisag usa ka linya diha sa Biblia nga balaanon ang Domingo. Therefore, kanang na ang mga referensya karon, komentaryo man na, mao na nga huna-huna ra gihapon na nga nang maong publisher or author anang maong mga basahon. Kay kung moadto jud kag Biblia, mga higala o mga igsoon, 60 segundos, Brad Edgardo Sumilay. dili jud ka makakita nga ang naunang adlaw sa simana giingon nga adlaw sa Ginoo. Di jud ka kita. Busa, dili jud ko uyon. Wala mapabarog sa akong kaatbang nga ang naunang adlaw sa simana adlaw sa Ginoo, kay dili na mabasa diha sa Biblia. Daghang salamat para pag-save sa atong oras. Okay, mga igsunan, mao kadto si Brother Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Okay, atong tagaag higayonan sa pagpangutan na ang affirmative side, Silbert Biritas Dunduyano. Okay, salamat, Brad Edgar. Una na akong pangutana, base atong awahin ni mga gisgutan, imong gikutlo si Cardinal Gibbons. Ang atong tema ba, ang mahitungod sa gisgutan ni Cardinal Gibbons o pinadayag onoges, mahitungod sa adlaw sa Ginoo ba nang gipasabot eh? Mao gyud na kay ngano man base pud sa imong tunada sa imong delivery ingon ana man nga maghisgot gani og Lord's Day bisag wa pay nang adlaw sa semana moingon naman kag adlaw gyud na sa Ginoo. Mao gyud na gipasabot. Asa hisgutan ni Cardinal Gibbons sa imong gikutlo nga nag-ingon siya nga dili adlaw sa Ginoo nang pinadayag onoges, kay mo man na atong tema. Ang akong gisundan, Brad Silbert, maone nga kanang imo ang history books. Muna akong gisundan nga Lord's Day ang naunang adlaw sa semana. Apan unsaon man pagka Lord's Day nga ang taas nga authority sa inyong simbahan nag-ingon man nga di ka makakita bisag usa ka linya diha sa Biblia nga balaanon ang Domingo na adlaw semana, meaning dili gyud na adlaw sa Ginoo. Okay. Ang akong pangutanan nimo mahitungod sa atong tema nga pamatud-an nga kanang pinadayag Jes Domingo. Ang imong gikutlo kang Cardinal Gibbons nga naghisgot siya mahitungod sa giingon nga walay mabasa nga iyang pasabot litra por letra gikan sa Henesis ngadto sa pinadayag nga kuha na siya kanang balaanon. Wala mag-ingon siya diha nga dili na adlaw sa Ginoo. Naghisgot lang sa pagbalaan. Unya ako lang unya nisgutan unya sa akong stan ug napakuisikan stan, no? Okay. Asa man gaingon diha si Cardinal Gibbons nga dili na adlaw sa Ginoo. Mo man na importante diha kay mo man na atong topic. Dili kinahanglan nga moingon si Cardinal Gibbons sa anak Brad Silbert. Ngano man, ang declarative sentence niya, it is understood nga kanang na ang Domingo dili ginaadlaw sa Ginoo. Kay di God ipabalaan, wala gyud maghatag og gahom Sa to pa, nga balaanon ang Domingo. pagsabot lang imo pero wala gid siya mag-ingon si Cardinal Gibbons nga dili na adlaw sa Ginoo. Logical man na ang maong pagsabot. Logical ba? Pagsabot lang. Sige, salamat ka na ra. Okay, mga igsunan, mao katoy kahigiyonan sa affirmative side sa pagpangutana. Okay, atong ihatag na usab sa ikaduhang barog, mga igsunan, apan sa dili pa may pagpaminaw diha sa atong higala diha sa Dapitan Arsenio Dagwayan Senior. Nya padayon kamong nagpaminaw sa itong programa Sangkas Katarungan, ang panagsangka tali sa Romano Katoliko, Brad Silbert Biritas Dunduyano, og sa Congregation of Yahweh Edgardo Sumilay. Okay, atong ihatag sa ikaduhang barog sa affirmative side. Sa timarong hapuna, akong pamatud-an nga giingon nga adlaw sa Ginoo
diha sa pinadayag 1-10 adlaw kana nga nahunang adlaw sa semana or Domingo. Salamat. Nakabasa mo ko anang gikutlo ni Brad Edgar, no, akong kaatbang, Cardinal Gibbons, nga nagingon siya nga way mabasa litra por litra yang gimin explicit statement diha sa Biblia nga nagbalaan litra por litra anang adlaw Domingo. Litra por litra ba, no? In other word, wa tay mabasa nga nag-ingon ang Dios diha sa Biblia nga ang solemnity gikan sa solemnity sa Sabat gikan sa Saturday to 7th day of the week, litra por litra nga mabasa na. Wa gyud mabasa. Pero kung ilahos na kanang gisulat ni Cardinal Gibbons, na yung mga implication. No? Nga Domingo gyud. Sama atong akong gipamatuod kaganina, no? Nga nagkutlo ko sa encyclopedia kay ang Biblia mismo sa Hope 8:8 akong gikutlo nga ipagamit ang history books. Unang nikutlo ko Reader's Digest o gani Encyclopedia Americana nga nagpamatuod nga kanang Lord's Day diri sa Kristohanon nga kining gingharian Domingo na. Katong sa Biblia nga akong gikutlo sa El Nuevo Testamento, sa katong ang pulong sa Dios, wag na ako na mabasa gali gingon, no? Sa adlaw nga Domingo igamhan ako sa espiritu ug nadunggan ko ang makusog nga tingog daw trumpeta. Dayon sa Revelation 1:10 gihapon, New Living Translation, it was the Lord's day and I was worshiping. Nagsimba. So masabot lang, di ba? Lord's Day din, unang adlaw sa semana dito sa King James. So implication, dili gyud ingon nga litra por litra nga sama sa kana bang ibutang sa usa ka sentence. Okay, lahi man nang mayon tag explicit ug implicit. Now, wala mo ingon si Cardinal Gibbons nga dili na Domingo ng Lord's Day, no? Ang iya lang, ang explicit statement lang ba nga order nga ibalhin gikan Saturday nga tos Domingo, wala gyud mabasa na sa Biblia. Pero na yung mga implication, apil man gud na implication masabot. Kay sa Buhat 20 versikulo 7 ang mga apostoles ga communion. Nga sa Encyclopedia Americana kanang communion pagsimba man na. Buhat man sa pagsimba. So na masabot sa pagbalaan. Litra por litra lang matud pa ni Cardinal Gibbons din na mabasa. Pero wa gyud mag-ingos Cardinal Gibbons nga dili na Domingo. In the first place, si Cardinal Gibbons Katoliko. Ug nakasigurado ko nga motuo siya nga adlaw sa Ginoo ng Domingo. Ilang supako niya ng mga history books. Nga ang Hub 8:8 nag-ingon man nga ipagamit ang history books. Pero dili po noon tanang gisulti di sa history books dili tinuod. Di ba? Pero unsa man nato pagpamatuod, di mo gamit ang mga standard reference din atong i-cross-examine kung katuhuan ba nagdili. Nagasigurado ko nga wala dili tumutumo o dili sayop ang atong pag-ingon nga Lord's Day ng Domingo kay si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, disipulo gud siya ni San Juan, niya martir pagalin niya dili ni katuhuan. Di ba? Mas mutuo ko ni Obispo Ignacio kay disipulo siya ni San Juan kay nako lang uni mo ba nga wa gali ko kita o kadungog bisan sa gawhaw na lang tingog ni San Juan nga usa gyud ka apostol. Niya si Obispo Ignacio nakita gyud niya harapan si Obispo Ignacio. Unya gani siya manggali responsable kanang pag-describe gani og Catholic nga dili no na atong tema, ako lang ng sample nga makatuo po ta kay probably basig na istorya po na ni Obispo ni Juan nga walang masulat sa Biblia litra por litra kay dili man po tanang kamatuoran na sulat sa Biblia, no? 2 Tesalonica 2:15 o Juan 21:25. So si Obispo Ignacio nasuwito siya sa nasulat sa Biblia o wa na masulat nga gibinaba na lang sa mga apostol kay mo man giingon ni Pablo sa 2 Tesalonica 2:15 mo na nga nakasiguro ko nga wala masayop si Obispo Ignacio nga usa ka martir disipulo ni San Juan, ikatulong obispo sa Antioquia nga nag-ingon nga implied pasabot nga ang Lord's Day Sunday. Dayon katong Buhat 20 versikulo 7 mura po to'y akong iatbang nimo implication nga masabot nga Domingo man to nila gihimo unya communion sila unya unsa man ang communion buhat sa pagsimba man na, no? Sumala na sa katong i-quote nako ka ganina o gani
sa Reader's Digest, malangan ko ako wala ko na ko ni giandam diri ako mga reference kay actually wala ko nakaandam yun no kay daghan kong gibuhat niya akong mama na hospital pa mo galing hapit nalit nagali ko diri. Okay, ani diri pero inahanglan mo ari gyud ko kay kasabutan man nagkapirma man ko. So mao na mga igsuon no. Walay basa sa Biblia nga dili na Domingo ng pinadayag 1 nga Lord's Day. In fact, klaro kay itong akong gikutlo sa 1 Corinto 16:2 nga Lord's Day na. Unya sa King James maayong balita Biblia bisan pa gani sa Biblia sa akong kaatbang sigurado ko nga unang adlaw semana na. Then gitawag og Lord's Day. Therefore, Lord's Day nang unang adlaw semana. So ang pinadayag 1 kuan yun na. Domingo yun na. Naiuban gali moingon kay Saturday na no. Ang Saturday Sabat gitawag na siya ang Ginoo Lord of the Sabbath pero wala ginahingalig Lord's Day diri sa Biblia litra por litra no kay sa exegesis si Juan basta gali Saturday Sabbath yun na iyang terminology gamiyon pag ingog Lord's Day lahi gyud gipasabot nakasigurado ko nga mao na ang katong iyang giingon ni Obispo Ignacio nga iyang disipulo nga lahi na dili na Saturday iya man gidistinguish sa lain mao na nga magpalaban ko og laing mga reference kay ampun nagibawal wala pod sa among tema nga dili kagamit og referensya o ang mga referensya nga akong ikutlo, klaro kayo nga nagpasabot nga Domingo na. Napagali si katong Church History by Locke, page 9, giingon, ang mga matuuhon sa Jerusalem nagiusa sa usa ka kasing-kasing ug gunahuna. Sa sinugda nagpadayon sila sa pagtambong sa mga pagsimba sulod sa templo uban sa ilang mga silingan ug misulod sa panig-ingnan sa Ginoo nga misulod usab sa sinagoga katong galing masabado galing nga mo respeto si Kristo sa kajiwi Sabat. Giingon diri gikutlo na sa Church History by Locke na mo na sa Biblia, di ba? Apan aduna sila ilang kaugalingon nga mga panagtigom kasagaran sa unang adlaw semana anos sila makasimba sa Dios sumala silang pagtuo kang Hesukristo. So Church History by Locke page 9. Doon mga biblical reference. For example, katong pagkabanhaw ni Kristo, di ba? Pagagabi nagpakita siya sa mga tinunan. Moto'y tinutigom sa mga apostoles kay way na sagol nga Hudiyo nga mutuo ni Kristo ato, di ba? 60 segundos, Brad Nalang Silva. tus balay kay wa pa man sila simbahan kaugalingon, no? Di ba? O then pagka the following day nagpakita na pod ang Ginoo. Anong dili man Saturday, no? Anong Domingo man gyud? So masabot na to masabot di nung litra por litra, no? Nga yang gi-special gyud ng Domingo kay diha gud siya nagpakita, no? Dayon Pentecostes po itunong niya Domingo. Unya dili ka moingon nga adlaw sa Ginoo na. Di ba? Kaklaro ana. No, then mao na din mangutana lang po niya ko sa second stand pag negate sa akong katbang kinsa pigatudlo ana nga dili na Domingo ng pinadayagon ni Jesus. Kinsa gatudlo o unsang referensya nagtudlo na to nga dili na Domingo. Kaya ako amo ko nabasa gyud nga nag-ingon nga dili na Domingo, no? So mao na dili lang ko taman daghang salamat og mayong hapon. Okay, magkiksunan atong tagaan ang katbang sa 3 minutos sa kagayunan sa pagpangutana. Brad Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Gilbert, unang pangutana. Doon na ba kayo mabasa sa Biblia nga ang naunang adlaw sa semana gipanalanginan o gibalaan sa makagagahom or ni Yahweh? Now, dili magyug ko kana bang photographic aning Biblia di na ko memorize. Mahimong naatingali wala ko kahibalo or nakahibalo nalimot ba. Now, ingnon lang nako nga sige granting lang nga wala no nga litra po litra. Pero naay mga masabot nga nagbalaan sila ana. Masabot ha, dili litra po litra kay nag-communion man sila ana nga dawa Domingo. Nya kanang communion lagi buhat man sa pagsimba. Mr. Moderator, ang akong question, dili mga tao mo o'y gabalaan. Ang akong question, doon na ba'y mabasa sa Biblia nga ang makagahom gapanalangin o gabalaan anang ng adlaw sa semana? Sama sa giingon ni Cardinal Gibbons, sakto man itong giingon ni Cardinal Gibbons, na mahimong explicitly, litra por litra, watay mabasa. Pero kung ayaw basa itong gisulat ni Cardinal Gibbons, gipasabot. Kaya naalagi pagsimba nga matunog Domingo. No? Nagkatong ang Ginoo, pagkabanhaw niya, nagpakita siya pagkagabi sa mga apostoles. O, lang sa may ilang buhaton sa Ginoo nga nagpakita ang Ginoo, di nagsimba sila. So, gabalaan sila kay ilang gisimba, pero di lang mabasa ng word nga nagbalaan sila. Pero masabot. Kailangan lang moingon sila nga, uy, Domingo man ron Ginoo, di sa mimo simba nimo. Gani na mangali mabasa pud katong nabana sa Matthew 28 nga nagsimba sila di lang noon to simbahan as dalan pero the word simba meaning nagbalaan.
Okay, katapusang pangutana. Sunod pangutana. Kanang Biblia nga nabasa nimo diha nga naay pulong Domingo. Nagtug-an ba sa tinuod ang publisher o writer anang maong Biblia? No, base sa akong gikutlo, nagtugan sila sa tinuod. Okay. Okay, di man maayo mamakak, no? Nagtug-an sa tinuod. Kung nagtug-an sa tinuod, ngano nga ang kasagarang Biblia wa may mabasa nga adlaw o ang mabasa diha na may adlaw sa Ginoo. Ngano nga kanang Biblia sama ng Biblia nga ang pulong sa Dios wa na may Ginoo mabasa. Masabot kay naamang goy kanabang i-translate na to, mahimong mawala na ang pulo pras ba na yung Hakubo. Then, hubaro mo nag-James, di nakabasag Hakubo. Pero maura to. Di ba? No, bingog Domingo, unang adlaw semana sa laing hubat. O ang uban, Lord's Day lang. Oh. So di ka kaingog, dili to siya Domingo. Kay na may mga bersikulo nga nagtugan nga Domingo tong unang adlaw semana ang giingon. Oh, sa logic ba, reasoning nga na mabasa nga adlaw sa Ginoong gisgutan pinadayag uno Diyos. Unya sa 1 Corinto 16:2 kana ang unang adlaw semana gitawag adlaw sa Ginoo. So conclusion nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo na. Okay. Okay. Natapos na ang 3 minutos, Brad. Okay. Atong ihatag na usab mga kigsunan sa negative side sa 8 minutos nga ikaduhang barog. Brad Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Mga higalaw magkaigsunan mo niya ako ang sikan nga pagbarog alang sa pagsupak sa akong kaatbang. Ako yung ipahinumdom nga wala mapabarog sa akong kaatbang ang maong tema. Ngano, una, masabot kayo nga iyang giuyunan nga mabasa litra por litra nga ang naunang adlaw sa semana, adlaw sa Ginoo. Ngano, tungod kay sa pagpangutana nako ganiha nga di ba wala may mabasa sa Biblia nga nag-ingon nga ang naunang adlaw sa semana, adlaw sa Ginoo, ingon man siya naa. Iya pa ganing gipabasa sa moderator ang netabo wa gi mabasa nga nag-ingon nga ang naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Nay mabasa nga Lord. Pero walay mabasa nga nag-ingon nga ang naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Now, kanang pinadayag unod Jess, dili jud ka makatumbok nga ang naunang adlaw sa semana diha mao ang adlaw sa Ginoo. Ngano? Walay hisgot dihag adlaw. Kanang Domingo dili si Juan ang nagsulat ni ana. Kay kanang Domingo bisag i-search ni sa akong kaatbang Spanish word na, personal name na. Dili na translation. It is a corruption of the originality of the scripture. Ngano man, kanang maong publisher niya og writer wa na magtug-an sa tinuod anang pinadayag uno Jess. Ngano man, kay sa kasagaran yun nga Biblia walay mabasa nga adlaw, walay mabasa nga naunang adlaw sa semana, walay mabasa nga Domingo, adlaw ra gyud sa Ginoo. Apa nang nitabo gisuksok ang pulong Domingo unya nawala na hinuon ang Ginoo. Munang wala magtug-an sa tinuod. Ang klarong pagkasulti kanang pulong Domingo, dili si Juan ana mo'y nagsulti. Dili si Juan mo'y nagsulat, kundi ang publisher na o writer mo'y nagmugna ni ana. Muna kay kining ni ang giingon siya o Ginoo, ang pinakahaumgod ana nga version, adlaw ni Yahweh na. Ni ay Catholic Bible, kaning maing balita Biblia, Tagalog o Binisaya, sa listahan sa mga pulong. Kining Biblia giusahan sa Protestante ug Katoliko kanang Ginoo diha girepresentar na sa ngalan ni Yahweh. Now, kung maghisgot tag adlaw sa Ginoo, adlaw ni Yahweh, sa Henesis kapitulo 2 bersikulo 2, klaro kaayo nga si Yahweh iyang gipanalanginan og gibalaan ang adlaw nga ikapito. Dili na nang adlaw sa semana mo gani nga dili makabasa
ang akong kaatbang nga ang naunang adlaw sa semana mo'y gipanalanginan o gibalaan ni Yahweh usa makagagahom. Ang adlaw nga ikapito. Nganong dili man ang naunang adlaw sa semana, ngano man dili man na mo iyang adlaw. Kung gibalaan gani, sama ra sa pag-ingon na ang tinuod nga iglesia, ang katawhan nga iya sa Dios, iya sa mga gahom, gitawag og santa. Balaan. Nganong balaan? Kay gibalaan sa makagahom. Nganong iya? Tungod kay gibalaan. Therefore, sa samang pagkaagi, kay ang ikapitong adlaw sa semana, mao may gibalaan sa magahom, maoy iyang adlaw. Dili ang naunang adlaw sa semana. Kanang sa mga gitaw history books, komentaryo na sama ra gyapon sa gibuhat sa akong kaatbang si Brad Silbert Dunduyano. Komentaryo ra ng iyaa, huna-huna ra ng iyaa, kay ang pinadayag uno Diyos, wa gyud maghisgot og adlaw. May gani kay ang publisher ana og writer, dili Martes gibutang motor ba niya akong kaatbang og sinulat anang naang Biblia ha. Dili sa Apostol Juan gasulat anang Domingo. Muna nga kay personal name ra ba ng Domingo, although nga nito ang kinabagan, gituan sa kinabagan nga ang Domingo na adlaw sa semana maura, pero i-search personal name na. Dapat gani dili adlaw nga Domingo. Ang preposition nga dapat dili ni Domingo. So instead of adlaw ni Yahweh, napulihan og adlaw ni Domingo. Mao na nga ang haom gyud diha kay adlaw man ni Yahweh na diha base ining Biblia sa Katoliko ug sa Protestante sa listan sa mga pulong nga instead of Yahweh Ginoo gibutang rubintaha na lang dili Domingo. Yahweh. So kay Yahweh, specifically speaking, sa makagagahom na dili na sa manluluwas nga gipadala din sa kalibutan. Ang amang langit no na. Unya ang gibalaan ni Yahweh nga adlaw mao ang ikapitong adlaw. Mao na nga kay iyang gibalaan sama sa akong gingon kaniya nga maingon nga ang katawhan nga iya sa makagagahom sa Christian term pa nga iya sa Dios gitawag og santa. Balaan. Nganong balaan? Kay gibalaan sa Dios. Therefore kana diyang gibalaan iyang katawan sa samang pagkaagi. Kanang adlaw nga iyang gibalaan mo iyang adlaw. Unsa man ang adlaw? Ikapitong adlaw. Dili ang naunang adlaw sa semana. Kanang na ang pag-ingon nga Domingo nya makabasa rag Lord's Day nya nagkatigom incidentally nagsimba. Kanang iyang gipangsayt gani kay nagkahigipot ang oras kana ra bang iyang gipangbasa nga naunang adlaw semana di nagakatigom 1 Korinto Brad pagsusi pa og uban nga mga Biblia. Sama ini Domingista man sa Greek interlinear sa iyang Greek dili man first day of the week ng 1 Korinto Sabbath man diha nga Sabbath dili man paute meaning first day Sabbath ni ay Hebraic roots gikan ni sa Israel kay pinaka accurate ni dito kay giuting kay ang mga Hebrew Bible gikan ni sa Israel nga although dito gihubad English ni pero dito giuting kay ang mga Hebrew nga naman Hebrew nga mga sinulat kay sa Roma 3 uno ngadto sa 2 ang mga Hudiyo manggon mo'y gipiyalan sa Biblia sa pulong sa makagaw mo nang giuting kay dito unya kining Biblia ha kanang inyong gipangsayt buhat kapitulo 20 bersikulo 7 1 Korinto bersikulo kapitulo 6 bersikulo 2 Sabbath na din ha 60 segundos dili Brad na siya Sumila. first day of the week pero mao lagi kung mo ba magakatigom bahala nag-unsang adlaw ingnon na dag Lord's Day no ang Lord's Day gyud kay nagpabarog naman ko isip kay atong nakita nga wala man makapresentar kay ganiha ang iyang tang gipabasa wa man diha munang nagpabarog ko klaro kay sa Biblia nga ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ni Yahweh nga naman mao man ang adlaw iyang gipanalangin ug gibalaan daghang salamat. Okay, makigsunan, mao kato si Brad Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh sa ikaduha niyang barog mga kaigsunan. Okay, atong ihatag sa kagayonan sa kaatbang makigsunan sa affirmative side sa pagpangutana. Okay, ang atong tema, Brothers Edgar, mahitungod sa ikapitong adlaw semana o pinadayag 1 Gis.
Pinadayag unod Diyos apan gumikan kay ang imong gipabasa ganyan nga nagpasabot nga mabasa nga ang naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo aman mabasa muna nga sa katapusan akong barog ako nang gipabarog gipakita nimo nga by logic sa logical gyud nga pamaagi Kiatuan na to ang pinadayag unod Diyos. ang ikapitong adlaw mo ang Okay. tinuod nga adlaw sa Ginoo adlaw ni Yahweh. Okay, giingon ba diha sa pinadayag unod Diyos nga dili Domingo ng Lord's Day? Musamot kada kabaga ang Biblia kung ibutang na Brad. Ikaw sukad ganiha gahimo kag mga gitawag og implicit interpretation mo nang nidagandagan ka og mga bersikulo nidagandagan kag history books. Muna nga dili na kinahanglan ang imong kanang negative question nimo. Kaya ang nahitabo ron is logical pero illogical ang nahitabo sa imuha. Ang logical gyud nga akong gipamahayag sa katapusan akong barog mao nga ang ikapitong adlaw tungod kay mao kanay gipanalanginan o gibalaan sa magagawom mao gina ang masabot diya sa pinadayag uno Dios nga maong adlaw sa Ginoo. Kiyo, naamanggug ka sa negative side, no? Nga ang akong gipamatud-an nga kanang pinadayag uno Diyos Domingo, no? Akong gisaysay na ang ako mga premise. Okay, naaman ka sa negative side. Asa man giingon diha sa pinadayag uno Diyos nga dili na Domingo kanang Lord's Day. Balik ko na akong tubag dili na gikinahanglan nga sulaton nga asa mabasa nga dili Lord's Day ang Domingo. Tungod kay mosamot ka baga ang Biblia. Igo na nga ako kang gisundan sa imong pamaagi nga naghimo kag logic. Kunya akong nakita nga gaan kayo ang imong logic. Muna nga gitagaan po nako og logic nga makita nato nga maoy haom diya sa kasulatan nga ang ikapitong adlaw mao ang tinuod nga adlaw sa Ginoo. Okay, katapusan po ko na. Kadtong gi kutlo na to sa King James kanang 1 Corinto 16:2 nga unang adlaw semana, first day of the week. Dayon sa Living Bible gitawag niya og Lord's Day. So para nimo sayop to. Sayop na nga naman. Tungod kay ang giingon ako ganiha dili man bugto-bugto. Dili man bugto-bugto kunya ni presentar kag Biblia pag abot wa mabasa. Ang Lord's Day diha way problema. Pero og imog yung ipakita kay imong ipabasa man gani pero wa man mabasa nga nang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo wala nimo mahatag ang saktong tubag. Okay, magigsunan ang 3 minutos nga kagayunan sa pagpangutan na ni sa kaatbang magigsunan sa affirmative side na upos na unya magigsunan doon na gitawag nato nga summary unya ang muhatag og unang summary ani magigsunan mao ang negative side unya ang katapusan nga muhatag og summary mao ang affirmative side. Okay, magigsunan gani atong programa panagsangka gini magigsunan tali sa Romano Katoliko ni Brad Silbert Veritas Dunduyano ug sa Congregation of Yahweh Edgardo Sumilay mga kaigsunan Sangkas Katarungan Marso 3 mga kaigsunan 2019. Okay, may pagpaminaw sa atong higala dihag amigo si Arsenio Dagwayan Senior dias dapitan na usab si Rafael Moroscalio dias sa ulingan. Okay, atong ihatag sa una nga mohatag siyang summary mga kaigsunan ang negative side Brother Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Salamat Mr. Moderator. Mahigala na sayod ka nga ang last nga mo summary ang akong kaatbang maningkamot man gyud ni siya sa iyang pamahayag mao nga inyong timbang-timbangon ug maayo. Akong isamari ang akong mga punto nga diha sa balaang kasulatan kanang iyang gipang presentar nga mga bersikulo gani daghan na mga bersikulo diha sa Buhat 27 ako nang naisgutan 1 Corinto 2 yan ang gipresentar ug daghan pang bahin sa kasulatan nga sa ubang bersyon naghisgot og unang adlaw sa semana apan kay ang binisaya
og ang English o lahi pa man na sa uban nga mga version sama sa Greek. Kini ang basahon sa libro o Biblia sa Saksi ni Jehova nga Greek interlinear, wala magpakita nga kanang mga bersikulo yang gipresentar nga mabasa diha nang adlaw sa semana kundi Sabbath kana. Sabado. Kung adto ka og transliteration gikan sa Hebrew nga Sabbath, then English Sabbath, Greek Sabaton ug Sabato sa atong Sabado, dili mahitabo nga first day of the week or nang adlaw sa semana ang Sabbath nga giingon diha sa Greek interlinear nga gipangkutlo sa akong kaatbang nga mga bersikulo nga nagpamatuod sa naunang adlaw sa semana ug labaw sa tanan sa akong gipangayo ganiha nga mabasa ba sa Biblia nga nag-ingon diha nga ang naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo, dili di ay tinuod kay niingon siya gnaa siya pag nagpabasa sa ngadto sa moderator sa mong Biblia ang nahitabo walay mabasa nga ang adlaw sa naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo. Kanang Biblia nga nasulat diha nga Domingo diha sa pinadayag 1:10 wala magtug-an sa tinuod ang publisher niya na og writer. Ngano? Kay ang kasagaran nga Biblia walay mabasa nga Domingo, walay mabasa nga naunang adlaw sa semana. Busa kana usa lamang na kakomentaryo sa publisher o writer. Dili na sa original nga kasulatan na sulat. Dili sa Apostol Juan nagsulat anang Domingo. Wala magtug-an sa tinuod ang publisher ni anang maong Biblia nga mabasa ang Domingo nga naman. Sa ako nang giingon sa unahan nga kasagaran sa mga Biblia dunay mabasa diya nga pulong Ginoo sa pinadayag 1:10 apan anang Biblia wala na Ginoo. Mao na nga dili jud kumuuyon nga ang naunang adlaw sa semana o Domingo maoy adlaw sa Ginoo nga naman kay mismo ang Ginoo wala gani muuyon kay sa diha nga gisuksok ang Domingo nawala ang Ginoo ni ikiyas gani mga higala. Busa kanang na ang mga history books nga iyang gigamit dili man na mo pasar sa kamaturan kay ang pinaka-highest gyud nga basyanan mao ang balaang kasulatan. Dili man gyud mabasa sa balaang kasulatan nga ang adlaw sa Ginoo naunang adlaw sa semana adlaw sa Ginoo Domingo dili mabasa. Ang mabasa din na by logic nga ang ikapitong adlaw Henesis 2:2 maoy gibalaan sa makagahom. Therefore ang maong adlaw maoy iya ni Yahweh kay sa ako nang gingon sa unahan na ay panultion labi niya akong kaatbang may kusog ni ana nga ang katawhan sa Dios gitawag og santa meaning balaan. Pero nganong nahimo ng santa kay gibalaan sa Dios, kay gibalaan sa mga gahom. Therefore kay ang gibalaan sa mga gahom iya man katawhan ug unya kay ang ikapitong adlaw mao man ang gibalaan sa mga gahom ni Yahweh. Therefore ang ikapitong adlaw mao ang adlaw ni Yahweh o adlaw sa Ginoo, dili ang naunang adlaw sa semana o dili ang Domingo. Ang Domingo it is not a translation, it is a corruption of the originality of the scripture. Usa ka na ka-corruption sa putli ug lunsay mga pulong sa makagagahom. Naman dili lagi si Juan maoy nagsulat anang Domingo. Wala lagi na sa original nga kasulatan kay Spanish word man, Hebrew man to si Juan, si Apostol Juan, pero nasayod ta nga kanang Biblia bag-o ra kay na publish. Sa kasagaran sa Biblia wagi adlaw gisgutan niya apan gisuksok ang Domingo. Gani sa ako nagingon sa unan kay personal ni man na i-search ninyo ang pulong Domingo mo gani hinungdan nga naay tao kang ginlag Domingo kay personal name lagi na. Bosa ang eksaktong tang preposition ni dili nga dili sa adlaw nga Domingo kundi sa adlaw ni Domingo. 30 segundos. No.
Instead of Yahweh, Domingo na mabasa. Nawala si Yahweh, gipulihan ni Domingo. Ang hunahuna sa publisher, mao nga ipahimutang gid niya og adlaw aron ang kalibutan mutuo nga ang naunang adlaw sa semana mong adlaw sa Ginoo. Apan at the same time, ang tinuod ang katawhan makabig mapatuo nga ang naunang adlaw mao ang adlaw sa Ginoo ug diha magsimba. At the same time, bisag gi lamban niya og ngalan sa adlaw, pero at the same time ang pagsimba tua ni Domingo, kay ang Domingo personal ni man mga higala. Dagang salamat sa inyong pagpatalingog. Okay, mga kaigsunan na. Mao katoy sa Mare sa negative side Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Nya mga kaigsunan, atong ihatag na usab sa Mare sa affirmative side. Silbert Veritas Dunduyano, Yano Aktibo Mantigo, usa ka Romano Katoliko. Okay, ang salamat. Ang pagpamatuod aning atong pagtuo dili hinuon usa lang ka bersikulo, no. Okay. Usahay dili nato masabtan ng usa ka bersikulo kung dili ta mukutlo og laing bersikulo. So, ang tema namo pinariyag 1:10 nga naghisgot og Lord's Day. Wa tay mabasa rihang litra por litra sa hubad aning King James nga Domingo na o dili gali mabasag unang adlaw semana na. Ang pagpamatuod nga Domingo na or unang adlaw semana, lukso taglaing bersikulo. Sama ng kisa man ng bato si Kristo, di akutlo maglukso-lukso gitag bersikulo. Oh. Now, gahisgot man ang pinadayag 1:10 og Lord's Day, unang dagan ko sa mga bersikulo nga naghisgot og Lord's Day. Nga mabasa man gyud nga unang adlaw semana na o Domingo. So, naara ninyo mga listener kung mutuo mo niya nga wala ko kapamatuod, no? Ani basahon ko 1 Corinto 16:2, upon the first day of the week. O upon the first day of the week, di ko na lang diwason, basta ang importante first day of the week. Kay mo man na atong gisgutan. O kamo na mo basa na sa inyong Biblia. Kining first day of the week diri sa Tyndale o Living Bible giingon o atong basahon 1 Corinthians 16:2, on every Lord's Day, on every Lord's Day, each of you should put aside something from what you have earned during the week. Oh. So, ang unang adlaw semana o Domingo, gitawag og Lord's Day. Base aning Tyndale o The Living Bible nga hubad. Wa man pod giingon sa among debate nga dili pwede makagamit og lain-laing hubad. Gani ang akong kaatbang daghan mang version manggalay gidala-dala po diri sa among lantugi. So dili siya supak nga mo kutlo og lain-laing hubad. So mao na nga para kanako nakapamatuod ko sa among discussion. Gani daghan kay kong reference pa diri nga akong kutloon napakoy time nga mo pamatuod nga implicitly kung dili man gani litra por litra kay ningon si Cardinal Gibbons explicitly wa gid tay mabasa ng pagbalaan, pag-sanctify sa Domingo. Pero naigi pang pasabot. Base sa akong ikutlok nga premise. Nga, Lord's Day lagi, gisgutan, pinadayag 1:10. Unsa ang pagpiho na nga Domingo na kutlo, taglayang bersikulo. Unang adlaw semana, gitawag Lord's Day. So, conclusion, Domingo yun. Kanang Lord's Day nga pinadayag 1:10. So, para ka nakapamatuod ko, na mga implication pa sa World History by O'Brien, page 146, page 3. Other practices of the early church, the sign of the cross and the veneration of the bodies of martyrs come from most ancient times. Sunday was kept holy from the time of the apostles. Dili ni mabasa litra por litra dito sa Biblia. Di ba? O to, sakto to si Cardinal Gibbons. Nga dili na mabasa litra por litra. Pero gipasabot. Usa man mga bersikuluhan nga gipasabot, nga gibalaan nila. Kato ding nga communion sila Domingo. Buhat 20 versikulo 7. Kung sa man ang communion, buhat pagsimba. Katong pagkabanhaw ni Kristo, pagkagabi, nagpakita siya sa mga apostoles. Domingo man to. Nya, ay kung ingnawa sila magsimba sa Ginoo ato, kay mayon sila unang adlaw semana man ron, dili man Sabat ron, di may mo simba nimo. Illogical po na. Naman tayo president, katong napasdalan pagali. Domingo to, pagkabanhaw ni Kristo, di ba, gisimba siya, Matthew 28:1-9. Nya, mo argue ang mga Sabatis.
Seventh-day Adventist, di man to simbahan, kanang simbahan yun. Unang-una, ang Christian nga bagong sugod-sugod nga pundok, wa pa'y kaugalingong simbahan. Di ba? Kung magtigom sila, balay-balay. Di ba? Pa sila kaugalingong simbahan, kay katong templo, ang day of worship nito, Saturday man, di matamulalis na. Munang ako po ning ihagit sa akong mga amigo nga Adventist, sa akong kaatbang, research ko na mo, kanang simbahan yun kaugalingon sa mga Kristiyano, unsay day of worship. Challenge mo na ko. Kanang kaugalingon yung simbahan sa mga Kristiyano, unsay ilang day of worship. Research na, assignment na ninyo. Okay, now, napay akong kutloon, napay time, Justin Martyr. Kabalo mo, kinsa ni Justin Martyr, apologies na nga Kristiyano, no? Munitig debate sa mga Hudiyo nga mudawat ni Kristo during his time. Siya giingon ni Justin Martyr, no? Sa iyang dialogue with Trypho, nga sa Hudiyo nga wa mudawat sa Christianity. Sa iyang suwat katong niadtong 155 AD, ingon siya, "We too should observe the fleshly circumcision and the Sabbaths, and in short, all the feasts, if we did not know for what reason they were enjoined on you, namely on account of your transgressions and the hardness of your heart. How is it, Trypho, that we would not observe those rites which do not harm us? I speak of fleshly circumcision, Sabbaths, and feasts. God enjoined you to keep the Sabbath and imposed on you other precepts for a sign, as I have already said, on account of your unrighteousness and that of your fathers." Sa sumpay, ingon siya, "But Sunday is the day on which all we hold our common assembly, because it is the first day on which God, having wrought a change in darkness and matter, made the world, and Jesus Christ our Savior on the same day rose from the dead." First Apology 67 AD 155. Justin Martyr, no? Now, nganong nakaingon kung ako ning isa-isa ning exegesis ani Justin Martyr god ang ubang mga early fathers, kung makigdebate sila Hudiyo nga kanang gusto gyud lang ipadayon tong karaan, ilang kutloon ang Colosas 2:14-17. Ang katong mga Jewish practice gitapos ni Kristo sa krus. So diri na ta ni Kristo mo nang diri ta ni Kristo. Pero hinoon at the start sa iglesia, dili mo na automatic na Domingo dayon kay labi na to nga mamatay si Kristo nga binding pa ang Old Covenant. Bata pa siya, usa siya ka Hudiyo, observant of Jew, mo nang yung gitahod ng Jewish Sabbath. Di lang gali kay Jewish Sabbath, mamista po si Kristo. Di ba? Okay, kay observant Jew man siya. Pero it does not mean nga dili na maulisdan, dili na maundang kay sa Colosas, ingon si Pablo, landong na. Dahil gipaabot nga palabuton nga ilisdan na po nato. Di ba? Una sa Hebrehanon 4:8 nagisgot naglaing adlaw sa pahulay. So katong iyang gikutlo nga sa 30 segundos, Prince Albert. pahulay, ang iyang nahibawan lang katulong 70 of the week. Wa siya maghisgot og nailang adlaw sa pahulay. Hebrehanon 4:8 nga which is Psalm 132:8 naghisgot diha nga mao na ang pagbangon o pagkabanhaw sa Ginoo. Unsa mga adlaw? Granting mangalin ay uban maingon sa bado kuno na banhaw si Kristo. To ato lang tugtan bisag wa bay mabasa sa Biblia. Naalay mga interpretation ana, no? Pero kung sa bado siya na banhaw, pero nganong magpakita sa Domingo man gyud? Di ba? Napalo pakita siya gabi sa mga tinunan. Pagka sunod Domingo pakita na po siya. Pentecostes Domingo gyapon. Nganong dili man guna na Saturday? Kay ang halando mong adlaw sa mga Kristiyanos ang adlaw sa pagkabanhaw. Dili tong Saturday. Kay katong Saturday, God handumanan tos mga Hudiyo, katong paghigawas nila galing sa Ehipto. Long Saturday man to. No? Pero kanatong mga Kristiyano, kanang giingon ni Pablo nga, kung wa pa mabanhaw ang Ginoo, kawang lang ang atong pagtuo. O sa manang adlaw, Domingo. O na nga, kita magstuhan ng Domingo yun. Nga gidugmatize ang transfer ana atong Council of Laodicea. Di ro sila mo tuog council nga Katoliko. Pero tuo sila sa Council of Hippo nga nag-ingon 27 books ra ang New Testament. Nga ang mga apostoles wa man mag-ingon ana, mga obispong Katoliko raman. Kaysa ilang unang konsilyo wa man sila gahukom, pila ka basahon ang New Testament. Later council ra gaingon. Council of Hippo gidasunan sa Carthage 397. Tuo man lagi sila. Nga kung ato ra bang ipho ng mga sinulat sa mga Kristiyanos, di lang kay 27 pagkadaghan. Pero pag ingon sa mga obispong Katoliko, 27 ra ang New Testament. Tuo sila tanan. Tuo. Di ba? Tuo sila tanan. Pero di sila mo tuo sa Council of Laodicea nga Kristiyano mo po nga council. Daghang salamat maayong hapon sa tanan.
Okay, mga kaigsunan, mao katoy pagka samares katapos sa samari mga kaigsunan sa panagsangka rong hapuna tali ni Silbert Beritas Dundoyano og sa yang katbang nga si Brad Edgardo Sumilay sa Congregation of Yahweh. Nya mga kaigsunan, kamo na lay mo timbang-timbang kung kinsa gyud ang naghatag og namulong sa maayong balita diha sa kaluwasan mga kaigsunan. Muna giingon diha nga ang Biblia na puno sa mga pananglitan o pagtulunan aron ang mga litag sa sala malikayan ug kung gikan sa katawhan kung matuoran ini kita makaton magigiharong kita sa kinabuhi nga madaogon. Okay, magkaisunod atong tagaan pa ning pagtimbaya kay napamantay 5 minutos kaning ato ang mga higala dire atong tagaan ni kay gayonan sa pagtimbaya si Brad Clemente totenglon tayo magkaisunod mo timbaya gini siya. Okay, Brad. Magpatibay ako sa tanan nga naminaw karon og hantod to wala mo inaw o karon ang akong mga pamilya naminaw mo yun baso na po nga magkapupos na mga pagtulunan. Daghang salamat. Okay, mga kigsunan, mao to si Brad Clemente tuting lintayaw niya nga tuon tato nga kung nasayo-sayo pagkahuman tagaan pagdatos lang pagkwanta sila pa ila pong kanini ang kigayunan pud ba either mo tuki sila sa tima or sa kanini ang ila pod nga kanini ang mga pagwali sa ilang pagtulunan ba magkigsunan. Unya niaday kauban usab nato magkigsunan si Brad Eliezer Jojo Rilorata day magkigsunan niabot pud sa na ganiha unya doon na sabtay sila pa ipahigayon na usab kuno nga dunay panagsangka na usab mga kigsunan kaya atong programa Sangkas Katarungan man gid muna mga kigsunan no unya muna diha gyud nga aron ang pulong gyud sa Dios mga kigsunan ikapadayag ta ang gikinahanglan lamang mao ang atong kaandam pagpakigambit sa atong nasayran. Nya magigsunan, ya usab day kauban nato day si Brad Emmanuel John Cabigon. Ya but usab magigsunan niya. Namon to sa gisulat nga tema ato basig karon na pud tong karong sunod Domingo wala say debate. Karon na pong sunod Domingo na usab sunod sa karong maabot na Domingo nga Pizza Jess sunod aning niya basig nanapod tay ma-schedule nga debate magigsunan. Basig mga karong 17 sa Marso. Unya muna diha mga kigsunan kaning ilang gidebatihan mga kigsunan diha mabasa na sa pinadayag 1:10 nya kanang Biblia gyud kung atong tan-awon lang pong kasaysayan atong panghitaburon sa atong nasod na ay mga mabasa diha sa Biblia nga bisan gani ang uban nga dako nga kanini ang pangulo sa atong nasod usay iya na siyang i-defy mga kigsunan o iya na siyang sila pa dili niya tagaan og sakto nga kahulugan ba panalitan katong ikomentaryo niya bahin sa Ginoo ana magigsunan niya kita day mga Kristiyanos ang ato ang basahon magigsunan kanana ang Sagrada Eskriptura mao nang Biblia nya kung anay uban ang anaan po ilaing pagtuo na napo na sila mga librong mga sinulat nga ila po na magigsunan sama sa Muslim na sila Quran nya sa kuan mga kigsunan kanini ang uban usab nga pagtulunan sa mga Hindu, Buddhism napo na sila ilang mga libro nya kita sa mga Kristiyanos kung unsay nasulat diha sa Biblia ato agin na siyang ipadayag kay mao man na sa atong tahas isip mga sila pa gihimo sa Dios nga iya ang mga sumusunod nya mabasa na diha sa 2 Korinto 4 kuan mga kigsunan atong basaw na 2 Korinto 4:5 kay ang giwali namo dili among kaugalingon kundi ang Ginoo nga si Hesukristo ug nga kami inyong mga sulugon tungod kang Hesus ang Dios nga miingon gikan sa kangitngit mudan-ag ang kahayag mao ang Dios nga nagdan-ag sa iyang kahayag sulod sa atong kasing-kasing aron paghatag kanato sa kahayag sa kahibalo mahitungod sa himaya sa Dios nga nagdan-ag diha sa nawong ni Kristo. Muna magigsunan nya sa 7 sa 2 Korinto 4:7 apan kami nga nagbaton nining espirituhanong nga bahandi sama kami sa mga kulon nga gihinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios ug dili amoa. Muna mga kigsunan muna mabasa sa diha sa 2 Korinto kay niabot ang kahayag unya kung atong tanawon sa karang tugon doon sa siya gitawag dito nga katong God Father nga nihatag isa nagbalaan sa mga adlaw pero ang kahayag nga niabot mao manuluwas mao si Hesukristo mga kigsunan unya mo gina siya nga sila pa mo ni atong giwali rong panahon na mga kigsunan kay gitagaan tas kay kayunan diha sa pagpakailan ni Kristo sa pag-alagad niya pagsunod niya. Okay mga kigsunan og hangtod sa sunod nga higayon
sa susamang takna o istasyon sa Sangkas, Katarungan. Kini si Tony Tredocto magaingon mayong hapon ug mayong pagpaminaw. Dalaygon ng Dios sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. PSBR Tatak RMN